everyone. So karon na nami sa balay. Ginagawa. So I mean ako ra day usa karon, so sila nag-work sila. So usa pa sila nga moabot, so ganahan ko nga magluto og alimango nga may gata. So muna basin moabot na lang ko nga makapalit ko sa mga ingredients. One eternity later.